ba mo magduka? Ha? Kay kung nagduka mo, klaro kayo nga wa pa mo'y panghilamos. Wa ba gani tingali manghimuta. Mao na ayaw yun mo pagduka-duka kay ingnon mo sa inyong tupad kini wala ni panghilamos. Mga kaigsunan ko din ni Kristo, aniya nakita karon sa ikatulo ka Domingo sa atong pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo. No? O ginaingon, no? Nga dunay duha ka pag-abot sa Ginoo. Ang una, no? Nahitabo na. No? Nga ang Ginoo nataw dinhi sa kalibutan 2,000 years ago. No? Ug mao kana ang atong gipangandaman niining atong simbang gabi. No? Nangandam ta alang sa atong kasaulugan, no? Sa paghandom sa pagkatao sa Ginoo didto sa Belen. Apan dunay ikaduha nga pag-abot sa Ginoo. Ug unsa man kini? Ang iyang sunod nga pag-anhi. No? Wala pa ni mahitabo. Coming pa. O dunay duha ka paagi nga moabot ang Ginoo. Una sa tanan, moabot siya dinhi kanato isip individual sa oras o sa adlaw sa atong kamatayon. O dili ba, moabot siya kanato isip sa kinatibuk-an nga katawhan sa katapusan sa kalibutan. Apan, wala ta masayod kung kanus-a kini mahitabo. Nasayod ko nga kita andam na sa pagsaulog sa handumanan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. No, andam naman mo no. Na may suga sa inyong mga balay nga nagkidlap-kidlap. No? Na may mga parol. No? O sigurado sad ko nga andam na mo sa inyong gifts. No? Sa inyong regalo sa inyong mga mahal sa kinabuhi. No, andam na ba mo sa inyong gifts alang sa inyong mahal sa kinabuhi? O dili ba nahatag na ninyo? No. O manghinaot ko nga, andam na mo sa inyong gifts alang sa inyong mahal sa kinabuhi. Kay ang Pasko, ginaingon nga, usa ka pagkinatagay ugasa. Kini atong gisunod tungod kay ang Dios may unang nihatag kanato gasa. No? Kinsa kining gasa ang iyang bugtong anak. O ang ikaduhang pangutana kung andam na bata sa iyang ikaduha nga pag-anhi. Either sa atong kamatayon o sa katapusan sa kalibutan. Andam na ba kita? Andam na ba mo sa inyong kamatayon? Way ni tingog, way ni ngisi, walay ni smile, kay ngano man, nahadlok man. No? Hadlok mong mamatay? Timan-an nato nga kung dili ta mamatay, dili ta makasulod sa gingharian sa langit. Ug nasayod kita nga ang kamatayon moabot ka nato anytime, any day. Mao na nga angay natong andaman ang atong kamatayon. Di ta angay mahadlok sa kamatayon. Kung kita mituo nga dunay langit. No? Kay ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan usa lamang pagpangandam alang ni anang kinabuhing walay katapusan, alang ni anang kalipay
nga walay katapusan uban sa Ginoo didto sa iyang kingharian sa langit. Mao na nga angay natong andaman kanunay. No? Tingali ang inyong pagpangandam alang sa inyong kamatayon, unsa? Namoy mga insurance, no? Life insurance or death insurance. Apan hinumdumi ka ng mga insurance ninyo, di na ninyo mapuslan, di mo makapahimos ana. Ang makapahimos ana kanang nabilin. Mao na ang angay natong andaman nga insurance kanang atong magamit pagsulod sa gingharian sa langit. Unsa may atong pagpangandam, pananglit ang paghinulsol sa atong mga sala, no? Ang pagkumpisal. Mao kanang the best nga pagpangandam, no? Kay lagi wa ta masayod kanus-a moabot ang Ginoo. Apan unsa kaha kung naay miingon kanato nga ang Ginoo niabot na naana uban kanato, unsa kay atong reaksyon? Unsa kay atong himuon? Naa ba kahay inuntag kausaban nga mahitabo sa atong kinabuhi? Naa ba kahay pagbag-o sa atong kinabuhi? Kung naana, niabot na ang Ginoo. Dihatoy usa ka istorya may tungod sa usa ka monasteryo, no, nga nakasinati og krisis kay ngano man tungod kay ang mga munghi nga nagpuyo didto sa maong monasteryo nag-away-away, nagkagubot sila, nagkabahin-bahin sila, no? Naglibakay, nagdautay, no? Perting gubuta ang monasteryo, imbis inuntang malinawon unta. Ug tungod ni ana, daghan sa mga munghi nga na-discourage ug nanggawas. Ug kining panghitabo na notice ni sa mga tao, no? Ug ang mga tao usab na discourage. Di na sila mo simba dito sa monasteryo, dili na sila mo adto sa mga munghi, no, nga nagpuyo dito aron magpatambag. Kay nga naman, kay kung sao man na papanambag, wa gani sila kasulbad sa ilang problema diha sulod sa monasteryo, makatabang ka sila sa mga tao, no? Ug ang ilang prior nagproblema unsao niya pagsulbad. Ang krisis. Mauna nga nakahukom siya nga muadto siya sa kamingawan. Muduaw siya sa usa ka hermitanyo, usa ka balaan nga tawo aron pagpangayog tambag kung unsa ang iyang buhaton. Mauna nga sa pag-abot niya didto sa langob diin nagpuyo kadtong maong hermitanyo, iyang gisugilon ang tanan nga nahitabo sa iyang komunidad, nga sila nagkabahin-bahin, nga sila nagsigig away, wala na'y respeto sa usag-usa, nagdinautay sila, no? Uban pang panghitabo dito sa sulod sa monasteryo. Ug ang maong hermitanyo, katong maang balaan nga tao, miingon siya sa prior, no? Kibaw ka, doon ako'y sikrito nga itugan nimo. O niingon, unsa man ka ng sikrito? Nga ang Mesiyas, si Jesus, anaan nagpuyo sa monasteryo. Usa kaninyo, mao si Jesus, maos ang Mesiyas. Ug niingon ng prior, mao ba si Jesus usa sa among mga
munghi. Ug ningon pagyud ang ermitanyo, apan di ninyo siya mailhan kay nganuman tungod kay siya ni-adapt man siya og kanang mga bad habits aron di gyud siya mailhan nga siya mao si Kristo. Mao ba? Mao na nga sa pagbalik sa prior dito sa iyang community, dito sa iyang sa monasteryo, iyang gimiting ang tanan nga mga munghi. Ug iyang gisulti, gisugid niya ang tanan nga gisulti sa ermitanyo, sa balaan nga tao, no, ngadto kaniya. Iyang gisulti ang sekreto nga gitug-an sa maong ermitanyo. Ug iyang giingnan ang iyang mga kauban nga mga munghi. Kibaw mo niingon ang ermitanyo nga usa kuno kanato mao ang Mesiyas, mao si Kristo. Pagkadungog niini sa mga munghi, naglingiay sila. Kinsa ka din hinato, mao si Kristo. Ug sa ilang huna-huna, sa tagsa-tagsa kanila sila naghuna-huna. Nganiyo, dili baka kining maong kanang kauban namo nga sigig ampo diha sa chapel. Apan kusog kayo mangaway, kusog kayo manglibak. Dili ba ka ng tambok nga kauban nako? Nga manggitabangon, no, mutabang apan, dunay apan. Kung makainom gani, mangmaoy, mangaway. Kinsa ka sa akong kauban. Mao kani ilang huna-huna sa tagsa-tagsa kanila. O ang prior ningon, naapa dato'y giingon ang munghi, ang hermitanyo, nga si Jesus ni-adapt kuno og inuntag mga bad habits nato aron di nato siya mailhan. Mao na nga naglibog yun sila. O ang tagsa-tagsa kanila mingon, sigurado ko nga dili ko mao si Kristo. So kung dili ko mao si Kristo, di ko mao ang Mesiyas, usa sa akong kauban, mao si Kristo. Mao na pagkahuman silang meeting, unsay nahitabo, nausob ang atmosphere. Nagmalinawon sila, wala na'y nangaway, wala na'y nanglibak, no? Nagtinahuray sila, kay ngano man, nahadlok man sila nga ang ilang libakon, ang ilang awayon, mao si Jesus, mao si Kristo. No? Mao na nga, nabangog yun, nausab yun ang monasteryo, nibalik ang kalinaw. O kini na-notice sa mga tao, mao na nga, ang mga tao mibalik na sad og simba, no, kay nagmalinawon naman ang monasteryo. End of the story. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, sa atong ebanghelyo karon, si San Juan misangyaw og miingon sa mga Hudiyo, no, kinsa nangutana kaniya kung siya ba si Kristo, kung siya ba si Elias, o siya ba ang propeta. Og miingon si Juan, dili ako. Dili ako si Kristo, dili ko si Elias, dili ko ang propeta. Kung dili anaa, usa ka ninyo, na ana uban kaninyo ang Kristo, ang Mesiyas, siya gamhanan, dili gani ko angayan nga mubadbad sa higot sa iyang sandalyas.
ang Mesiyas ana-ana nagpuyo uban kaninyo. Apan unsay nahitabo? Ang mga Hudiyo wala makaila sa Mesiyas. Kay ngano man, tungod kay duna sila'y kaugalingon nila nga ideya kung unsa o kinsa ang Mesiyas. Sila nagtuo nga ang Mesiyas usa ka gamhanan nga hari nga moabot kinsa magtukod og sa ka lig-on nga gingharian nga mooy mubuntog sa ilang mga kaaway. O ginaingon pa nila nga wa gyoy makahibalo kung diin gikan ang Mesiyas tungod kay gikan siya sa Dios. Mauna nga sa dihang mingon si Juan nga ana-ana uban kaninyo gani gitudlo ni Juan si Jesus, no? Mao kana ang kordero sa Dios, mao kana ang Mesiyas. Wala mo tuo ang mga Hudiyo kay ngano man alang kanila si Jesus ordinaryo ra nga tao, anak sa panday nya maunay atong Mesiyas, maunay hari nga gamhanan. Wala sila mutuo kang Jesus nga Mesiyas. Mga kigsunat ko diyan ni Kristo, 2,000 years na ang milabay. Sukad sa pag-ingon ni Juan magbubunyag nga ang Mesiyas ana-ana uban kaninyo. Makaingon baka kita nga mas nakaila kita ni Jesus, mas nakaila kita ni Kristo ang Mesiyas kaysa mga Hudiyo? Ato bang nakita o nailhan si Jesus diha sa mga tao nga atong mahimamat adlawng tanan? Ato bang nakita o nailhan si Jesus diha sa mga tao nga nakinahanglan sa atong panabang? Tingali, wala. Atong hinumduman unsay giingon ni Jesus, no? Sa dihang naghisgot siya mahitungod sa katapusan sa kalibutan, no, sa last judgment, no, katong sambingay nga iyang isulti gisugilon. Bisag unsay inyong gibuhat o wala buhata ngadto sa inyong isig katawo, inyo nang gibuhat o wala na ninyo buhata ngari kanako. Nga sa ato pa, si Jesus nag-identify sa iyang kaugalingon ni adtong mga tao nga nakinahanglan sa atong panabang, sa atong isikataw nga atong mahimamat adlawng tanan. Nga si Jesus ania sa tagsa-tagsa kanato. Tungod kay kita templo sa Dios. Apan ato bang na-recognize si Jesus? Tanawa ko nun ang imong tupad bi kung imo bang nakita si Jesus diha niya? May tanawa ko no? Kuhita, ikaw ba si Jesus? Na ba si Jesus nimo? No? Tingali, ta makarecognize ni Jesus kay ngano man. Kay kung tan-awon nato ang nanghitabo sa atong palibot, daghan gyapon nag-away, no? Sige gyapon panglibak, no? Naagyapoy mga tao nga inuntang nanginahanglan og panabang. Kini dakong timailhan nga wa nato mailhi si Jesus, wala nato makita si Jesus diha sa atong isigkatawo. Ug mao kini ang dakong challenge alang kanato. Ilabi na
sa panahon sa atong pagpangandam sa Pasko. O sa atong pagpangandam sa iyang sunod nga pag-anhi. Mauna nga nining atong pagsaulog sa Santos nga misa, no? Atong pangayuon sa atong Ginoong Hesus nga unta dugangan niya ang atong pagtuo, nga unta ablihan niya ang mga mata sa atong pagtuo, nga atong mailhan siya diha sa atong isig katao. O kung kita moingon nga atong gihigugma ang Dios, nga atong gihigugma si Jesus, ato unta kining ipakita diha sa atong pakigugma sa atong isikataw. Manindog paliw.